akong kumpare, sayang partner awayon siya for me. Kwarta sa asawa kay gikupit, kaysa sugal nga lasto na adi. Iyang trabaho sigig panaghat, kung mudaog mo palit siyag Hilux, ug magpatukod daw siyag mansyon, kung siya swertihon. Siya dili mahimutang, kung di makataya daw mabuang, kayang trabaho sige lag compute, balag purol og brief na nga buslot. Og sa dihang siya nagbagulbol, tungod siya wala daw karambol, naghinuktok siya og nagbasol, mura na og kwanggol. Siya dili mahimutang, kung di makataya daw mabuang, kayang trabaho sige lag compute, balang purol og brief na nga buslot. Walay ayo gayud basta sugal, wakay matigom walay mapundar, nahutdan nagpurol nahutdag brief ang akong kumpare. Nahutdan nagpurol nahutdag brief